Aron paghingusog sa kampanya batok sa COVID-19, gigamit asab sa Fire Department ng mga fire trucks aron mapahinumduman ang mga tao kabahin sa mga health protocols. Adunay live report si Nico Cirino. Nico? Yes, Bob, rekurida sa kabarangayan kinagihimo sa Mandaue City Fire Station pag-abag sa kampanya kontra sa COVID-19. Og face mask, og face shield. Og atong i-maintain ang physical distance. Gilibot ni ining fire truck sa Mandaue City Fire Station ang kabarangayan aron mapahinumduman ang katawhan sa mga health protocol. Sa ilang programa sa BFP nga OLP kun Oplan Ligtas Pamayanan, gipasukipan na kini karon sa kampanya kontra COVID-19 aron kalikayan nga musaka pa ang kaso. Kung may maabtan nga nagtapok-tapok, badlungo nila gamit ang public address system nga naka-instalar sa truck. About social distancing, proper wearing of face masks, hand washing, avoid crowded areas. Matag adlaw, tagduha ka barangay ang ilang bisitahon aron pahinumduman. Kaganiha, barangay alang-alang ang gibalik-balikan sa fire personnel. Ang mga rekurida nila gi-livestream usab sa ilang social media page aron mas daghan ang mapahinumduman niini. Gawas sa mga tips kontra COVID, gigamit sab ang kahigayunan mapahimangnuan ang komunidad sa mga pamaagi sa paglikay sa sunog. We have targeted barangays for OLP. So kato mo to mong adtuon sa OLP on the road. So those barangays are those high hazard na barangays na mga target. So mo to mong i-rekurida. Samtang gihangup sa City Hall ang abag sa BFP sa kampanya kontra COVID-19. Kaniadto, ang BFP ang miasister usab sa pagpangunay sa decontamination sa mga personnel ug mga komunidad gamit ang ilang mga fire trucks. Knowledge nga maayos nga kampanya sa BFP kay pagrekurida gyud labi na nang buwan to mga kabarangayan usa sa gidna sa atong mga ways nga aron mga i-disseminate ang information. Kagahapon, usa lang ka kaso ang napuno sa Mandaue City, taga-barangay Pagsabungan. Samtang napu kadugang namatay ang natala apan giklaro sa City Hall, dili kini usa ka adlaw lang nahitabo apan sa pag-consolidate sa mga kaso. May 170 ka mga aktibong kaso ang dakbayan, 1,955 na ang naka-recover. Samtang Bob gipahibaw sa Mandaue City Hall nga hapit na maandam ang duha ka bag-ong isolation facilities nga ilang gipreparar aron kabalhinan unya ni mga active cases sa COVID-19 kining sa Cebu North Bus Terminal ug usa ka pribadong parke sa Maydan, Plaridel. Ay pasab hawanan kining City Central Isolation Facility kun mapreparar og magamit na katong duha ka bag-ong isolation facilities. Bob, Daghang salamat Nico Cirino sa imong live report.